Hi mga moms! Welcome back to Mami Mikay Vlogs. Karong adlaw among gi-share ninyo ang usa ka special nga banding day. Among gidala si Dylan ug si Kuya CJ sa Kids Paradise diha sa May Gaisano aron malingaw ug makabanding mi as a family. Before pa nagsugod ang tanang duwa, nangaon sa ami og una para busog ug andam na ang tanan. Diri ara gud mi nangaon sa Jollibee kay mao gud request ni Kuya CJ ug ni Dylan. Kay maogos ilang ganahan ang french fries ug ang ice cream. Nangaon na lang mi og una kay sila nay nadugay man kay naay importante nga gipalit. Samtang pagsuyod namo sa Gaisano, si Dylan grabe na gazud kadaghan ang nakit-an, nagdagan-dagan na siya, nakita na siya mga duwaan na pusil-pusil. O karon gihanap namo si nanay kay diri man mi magkita sa Gaisano dito sa taas sa Kids Paradise kay sa second floor man. Pag abot sa Kids Paradise, dali ra kaayo silang nadani sa mga duwaan. Si Dylan ug si Kuya CJ grabe ka enjoy. Dagan-dagan, katawa ug walay unda nga duwa. Sa paglantaw namo, ubay-ubay gyud ang mga nagduwa na mga bata. Nay mga parents pud nila nga nagbantay sa ilahang mga bata. Bisan unsa ka busy ang adlaw-adlaw nga kinabuhi, importante gyud kaayo ang makahatag ta og oras para sa atong mga anak. Mo ni among gi-share ninyo karon para makita ninyo unsa ka espesyal ang simpleng adlaw basta kuyog ang pamilya. Para sa amo, dili lang ni basta laag o duwa-duwa. Importante kaayo nga makahatag ta og happy memories sa mga bata. Kamo nga mga ginikanan makarelate siguro. Makita lang nato nga malipay ang mga anak murag okay na tanan. Kapoy o problema nga atong giagian. Ang Kids Paradise naghatag og safe nga lugar nga makalingaw sila. Ug kami duha sa akong partner nakahatag og time nga magtinabangay sa pagbantay ug pag-guide sa duha ka bata. Makaingon gyud mi nga worth it ang adlaw bisan kapoy basta busog sa katawa ug kalipay. Kami duha sa akong partner naglingkod ug nagbantay nila. Lingaw kaayo tan-awon nga nagtinabangay ang duha. Usahay magsinumbagay, usahay pud magsigi og lingaw-lingaw sa ilang kaugalingon. Maka-proud pud baya makita nga nagdako silang duha nga magpalanggaay ug magtinabangay. Ato lamang ni i-fast forward pero tunga ra gud ni sa oras kay nag-alanganin mi kay naggabihan naman. Ang importante nalingaw si Kuya CJ ug Dylan nga magsigig duwa ug halos tanan ilahang naduwa ang tanan. Kay gilibot gazud nila gisulit gazud ang Kids Paradise nga mga duwaan. Salamat kaayo Kids Paradise sa usa ka unforgettable nga experience. Busog mi sa pagkaon, napuno pud sa dula ug labaw sa tanan, napuno sa priceless nga moments nga dili mabayran. Mga mamis ug daddies, I encourage you gyud nga hatagan og panahon inyong mga anak. Simple ra kaayo pero dako og impact sa ilang pagkabata. Salamat kaayo ninyo sa pagpaminaw ug pagtan-aw ani nga vlog. Kung ganahan mo og more family bonding contents, please don't forget to like, follow, and support Mami Mikay Vlogs. Until next time guys, kita-kits sa among sunod nga alaag ug family adventure. Bye! Ingat!